Ma'am, reader, ma'am, reader. Dili ma'am, inmax ma'am, inmax. Reader. Euro ma'am, euro. Ditangki ma'am. Reader. Ay, dili lang ko sa ditangke. Sa may nato motora pre, kato may pilion. Kabalo na kaon sa desisyon, pre. Mangutang tag di tangke. Dako-dako na jud kag income pre ba kay gaina ra mo kadiri ah. Bitaw pre, ganiha ra man ka diri ah. Amo na po siguro na moabot. Ganiha ra lagi ko diri, pre. Pero wa ko jud pasahero nga nahatod ba. Posible og wa kay nahaton na kadagandagan pasayro mga agi diri aw kay mahaton. Daghan lagi pasahero mo agi, pero pros man laki. Babae ba akong ginapasakayan eh. Ano kadaot sa muha kay di kang pasakay. Ikaw, Saan ni mo pagpangmartana ug magsigi kag ingana? Wa mo ilabot og di ko magpasakay lalaki. Ako wa man ni motor. Yung magasgas ni. Bayad mo? Bitaw no. Mo ni pasahero. Pero lalaki lagi. Kamu ni bahala na. Kuwasan na ba? Kuwasan na. Amo na di kung pasakay magasgas pa ni ko motor. Tura na. Di ba ka magpasakay og dili babae, pre? Jesus magasgas ng tawo na. Ano? Bulata lang diri. awa ka. Downtown ko, boss. Anton, tara. Ano may pamasahe dito? Ikaw ray bahala. Gilarga. Wala lagi ito ni Mugi. Pasakay itong pasahero, pre. Iba ikaw may sunod turno? Tama pa tayo mag-iingon. Di naman po ko magpasakay laki. Chicks na lang po tayo pasakay kay gasgas pala na ko motor. Tama lagi. Ay, no? Ah, grabe. Pasahero na lalaki, oh. Paspasa eh. Nya, ilihata ka ito yung pasahero. Ay nasidagang pangutana diha. Oh, naara pa yung pasayro. Dua ka pok lalaki. Ay nagakuha na po ni. Ay, mukha yun laki. Lalaki man na, di mo pasakay na. Awa boss. Ay, di mo sakay da, di mo kay reader ba? Ayun, diri. Katok na boss, dire mo sakay boss. Magasgas yung motor, di mo pasakay. Lalaki, diri, babae mo ginapasakay, diri, ah. Di, oh, ratada na. Sabi mo lang dito sa ano. Mura po bumutapalog ni magasgas, ni. Lahat ito na sa paligid mo. Ila, repete nyo, 20. Ala, kumusot. Kumusot kita, kamoy kusutan niya ron. Ay, grabe naman eh. Pero puro naman lang lalaki ng pasahero dire. Okay, no? Sige lang kitag tambayan nila, ano po yung mabot, diri. Ay, nag-way up na ganito. Ano? Sabi, oh. Ah, yayaw eh. Mukha ginataran, lalaki man. Mantli ba? Mantli, kabalo may magpanaimpas mo mo. Lahira gina maka euro 125 to ba kay dagdag pasayro mo abot. Lalaki. Hala na. Pasahero, babae. Uy, ano yung nakuha siguro ni pre? Wala. Ang turno diri, live kay kamo yung pasahero. Pumunta po diri, hapon na lang. Ma'am, sakay na. Diri. Ma'am, sakay ma'am. Ah, dili lang kuya. Dili lang ko mo sakay sa tangke. Grabe, malasa naman nato pre. Di mo na piliun na ni. Sino naman ang takay ni? Ay, nahimuan na. Di tangke may gusto. Tayang ni. Nana po ng kagwang oh. Yahay gani kayo na. Ayaw eh. Sa may naalang motora nga. Anong kana mo piliun nila? Bitaw pre no? Hindot naman kayo na itong mga motor. Pero, may sakyan. Pero may. Wala di tayo mahimo diha. Kisa kuha mo sakay. Sakay kuya. Downtown. Ay sakay ka ma'am. Diri lang sila ma'am kay ilaham ang turno. Ma'am, diri sa ko ma'am. Ako ano siguro na pre. Imo mo to ganihan niya. Gibalibaran man ka. Gabi ako siguro na pre. Oy, kanihar ako diri. Wa pa ko'y paniudto ba? Ay, kapilion na siguro na to sa pre. Ugasa siya mo sakay. Ay pa. Ma'am, pili lang ma'am. Ugasa ka ganahan mo sakay. Ako ani pre. Kay kagwapo. Ano kong motor? Imuha kasino ani ako ah. Guys, lalis po ng duha ka mananap mo. Tuo siguro sila piliun na ni. Ma'am, pili na diri ma'am. Ma'am, reader. Dili ma'am, inmax ma'am, inmax. Reader. Euro ma'am, euro. Ditangki ma'am. Reader. Ay, dili lang ko sa ditangke. Sa may nato motora pre. Kato may pilion. Kabalo na kaon sa desisyon pre. Mangutang tag di tangke.